is not to see. Now I don't wanna see you anymore. Don't wanna be the one to play your game. Not even if you smile the sweetest smile. Not even if you... Mahigala, so ito ang putlo niya, ito ang music, mahigala. No, naatay mga flash report, mahigala, na kuno'y earthquake sa Japan. So, tanaw na ito, mahigala, na ako'y report, no, gikan sa Japan ato ang report, no, ato ang gikuha gini. Tanaw na to og unsay nahitabo karon dito mahigala sa Japan. Grabe, no. So habal flash report. Okay, mahigala, na atay balita gikan sa kuani Japan, mahigala, na ay earthquake dito, no, dako kay mahigala. Kuan ko ni ikalima ni sa history sa earthquakes kalibutan, mahigala, ang pinaka kusog, no, ikalima ni siya, 8.9 magnitude, mga higala, sa Sendai, Japan, no. After 30 minutes ni balik na po, no, kay na mo na ilang gitawag nga aftershock, no, magnitude 7.4, no, and then pagka human sa 8.9, mahingala, pagka human siguro aning aftershock, mo na dahil ni ang tsunami, no, mo itong mga 7 meters high ito, mga 7 meters high, mahigala. Grabe kayo dito, no, iampo na to nga wala raon tay, no, kabalutan nga naamang mga matay, no, pero hinaot ta nga gamay raon ta, no, kay ang tsunami, mga higala, wala gipili ni tubig god, pag anas tubig na o kinsay naa sa tubangan, naa sa luyob, wala bisag unsa ka gamay sa imong buslot sudlan tungod kay tubig kini, mga higala. So before ang earthquake, napoy kuan katong niaging Merkules na ay 7.2 magnitude pod diha sa sa nga island sa Honshu, no, sa Honshu, Japan. Mga nidagan lang siya mga 3 minutes, no. So kaning history sa Japan, mahingala, sa 1933 3,000 ka mga tao ang nangamatay in 1933 sa Japan, no. So pagkahumana ni scale kani siya, mga higala, katong 1933, no, 3,000 ka mga tao ang namatay, 8.1 ra. Pero kani karon ang pinakakusog, no, ang inaot taon ta, mga higala, nga no, wala raw tay dili ingon nga daghan ang bahala na itong mga sakinan, mga barko, mga tumba, no, pero mga balay nga mga guba, mga building nga tumba. Pero ang Japan, mga higala, kaning country ang pinaka ready sa tanan nga og naay earthquake, no, tungod sa ilaang mga balay gidesign na para sa earthquake, kay tungod kay naa ang fault line, mas daghan sila ang fault line, so sige sila nga earthquake, no. So pareha gyapon na sa California, pareha gyapon sa Pilipinas, diya sa Luzon, no, na part din nga agianan pod. So padung po na sa sa Luzon, Visayas, siguro Mindanao na pod, pero mas murag naigo sila dapit dito sa southern part, no, I mean sa northern part sa Pilipinas. So mga higala, mo kani ato ang balita, grabe, no. So naka-evacuate na sila as of now, 70,000 more siguro, no, na-evacuate ng gikan sa Sendai, Japan. Mao ang naigo in town sa 8.9 magnitude. Na grabe kay, mga higala. O sa Pilipinas sa gitaas na po ng alert, no, sa mga lugar tungod kini kay duol sila sa North Pacific Ocean. So kay ako diya sa Pilipinas nga conference, naami sa southern part, no, sa Mindanao. So naami nagatubang sa diri mi dapit sa Indian Ocean. So naami luyo nga bahin, tubangan namo ang sa man
ang Indonesia, na dihang Brunei, Malaysia. So dili rami siguro kay Mego na siguro yung mga balod pero dili na kadako. So ang mga lugar sa diha sa northern part no sa Luzon, sama sa Cagayan, Isabela, Aurora, Camarines Sur, Northern Samar, Catanduanes, Leyte, Davao Oriental, Davao del Sur, Surigao del Sur, Norte, Surigao del Sur, Eastern Samar ug Southern Leyte o sa Batanes Group Islands katunang sa tumoy na gina sa Pilipinas bitaw ito na mga islands ng gagmay. Diha kinahanglan bakwit na mo daan diha kay gagmay ra makay na itong mga islands niya. Ang giingon nila mga 3 meters daw ang kadako sa 3 meters ba to? Ang kadako sa kaning balod no sa tsunami. So I hope 3 meters or 3 feet. I think 3 meters na higala. So ang Ilocos pod no nag-warning sa bang ato ang mga nagbantay din ha sa kalamidad no sa tuwa ang Albay usab og Sorsogon. Okay, so mahigala grabe kayo mahigala ang nahitabo no hinaot unta nga wala pa madungag nga mga na kaning mga matay. Bahala nagmawala ng imo ang balay imong sakyanan ang building basta buhi kumbati ra, di ba? So grabe gyud kay mahigala. So mahigala sa di pa ta mawala sa kahanginan mahigala ato sa ning ihabal-habal hello ning ato ang mga friends no mga friends na to ang atong habal-habal hello nila ni Engineer Remo Resentes na nagtrabaho karon sa Dubai. Mga engineer na din trabaho sa construction si Engineer Abner Lina sa Dubai. Kani manghigala si Engineer Remo Resentes ug si Abner Lina kaning duha ka engineer ako ning kauban sa una sa RIDP no Rural Infrastructure Development Project diha sa Provincial Engineering Office sa Zamboanga del Norte Philippines no. O gusab si Gerald Concha Dipolog City no diha sa Hot FM no. Maayong adlaw diha kaninyong tanan. Si Mark Lamuhoy sa California, Junjun de los Reyes sa California. Mga friends na rider from California, New Jersey, sila ni Gary Bunag, Randy Ilanus, Alan Bunag, Ricardo Orlando ug GC Humawad. Ug usab nga ato ang number 1 usab nga fans no supporter nga si Arman Prasco sa ambibo.com. Si ang Zamnay usab no ang pinakadako nga organization sa mga Bisaya dinhi sa diha sa Chicago no. Illinois ang Zamnay kung Zamboanga del Norte Association in Illinois. Ang Sindangan usab aduna sab sila association no Sindanganon Association in Illinois. O sa tanan mga organization sa Zamboanga del Norte nga naa din ha karon sa Illinois no labi na sa Chicago. Okay mahigala wa kita igong panahon. So magkita-kita na lang ta sa sunod no. Sa pipila na to ka minuto at least nakahatag tag flash report mahigala. O sa bato ning basahon ni mga countries nga higala nga naa ato ang mga H2X funds no. Sa Pilipinas mahigala natay 731, sa US natay 398, sa Canada natay 31, 27 sa Saudi Arabia, 23 sa United Arab Emirates, sa 21 United Kingdom, 13 sa Germany, sa 12 sa Australia, 9 sa Japan, 8 sa Qatar, Singapore natay 8, natay 6 sa Italy, sa 5 sa Kuwait, 5 sa New Zealand, 4 sa South Korea, 4 sa Hong Kong, 4 sa Norway, 4 sa Malaysia, o 3 sa Czech Republic. Wala naman kita igong panahon may gala. Kini Sandy Sanggaw para sa habal-habal balita. Magkita-kita na pata sa sunod higayon ha. Oy Faith, sorry kayo wala ta katawag nimo karon nga episode kay tungod sa naatay flash report no ang earthquake nga 8.9 magnitude dinha sa Sendai, Japan. No, kini Sandy Sanggaw para sa habal-habal balita. Bye-bye.
Something happened for the first time deep inside. There's a rush, what a rush, what a rush. 'Cause the possibility